A day in the life sa usa ka bana nga nangasawag nurse kay nagdahom nga mangkalingkawa sa kalisod. With pusit, with pinakurat. Another day, another video na sud. Wow! Life update ring dapita nga side sa kalibutan. Lami kayong panahon bayet kilom-kilom pero dili siya dagom ang kanindot dili pa gyud siya tugnaw. Dayon sa may labot na mo. Tan-awar ko na unsa ka hamugaway ng kabuntagon. O kanang makaingon jud kag kalami bay kaon og talaba nga bungoton. Kanding nga bungoton yet, di ka? Live po na ko ba kita ka ng sanga nga bali. Dire gyud ni tugpa ang wakwak gabi ba. Ang English speaking na nga wakwak gets. Pasin kay islang makayang tingog gabi. Aw, dili to wakwak. Wake to. Naman na ginay baruto gi-parking sa tugkaran yets. Ngano dayog na ayaw pagbuot. Sa moto ng andam na lapo dayon kog pamahaw kay murag ni aksyon na manighaw ang tiyan. Piniritong isda bulad og paliya day taron no. Pink balagi ng color sa mga isda yets. Siyempre isda sa bato man na. Maog yun ni akong pinakaganahan kanang complete attendance mo sa lamisa ba. Daddy, what nails made of? Daddy, Ati, do you know what's made of our nails? Rice? Yes. No, it's not. You're wrong. Rat. Mommy, Daddy, you know Ponjay means? Ponjay! You know okay! Daddy, my blue is right there. Oh. Ay, talagang sige, naglisod si daddy ba? Ikaw po lumasag, bakit ka? Gamay ba ka ni imong, Because I'm a crazy girl. imong finger, maana, oh? Daddy, Maputol yung Daddy, can I tell you something? Daddy. Ayaw pag mo ba? Pag talk lang, ayaw pag mo. Sumauto na human ra gyud panabangi. Pati ang pagnilkatil arang kalbaryuha na kayo. Di po ni mundag og kutaw ning baba sa custom panabangi. Yo Yets, kung wala ba mo timbangan sa iyong balay, tudloan ta mo unsaon pagtimbang para maibalaan ninyo kung pila mo ka kilo. Inaniora ninyo. First, inyo lang banabanawon og pila kilo ani o. Pila kilo ani? Siguro mga 5 kilos. Lingkod ka. Anaon ni mong silk. Banaon ni mo imong silk papilay mo timbang. Bana na ako sa mga 75. Oo. 75 minus 5 kilos. So na ako sa 70 kilos. Anara na ha. Mindset. Matay wa naman ka na mao yets. Murag luag naman ang ruska nimo. Na murag tambag na ko nimo ayo na lang gyud pag diet basig na dayonan ka katralala dira. Sumauto nag-walking day ko no para makuha-kuhaan sa ni gamay ning bilbil nato. Murag bidli naman kay kita tanawon ani. Oh, kay murag makaghumba galakaw. Sa akong pagbaklay-baklay nakakita kog tangkal sa manok. Kuya ra ba ning mga manok na dire kay naka winter jacket. Di yo madutlag tugnaw. Maura ba ng mga ampay ni Rick Mariets? Na dili lang gyud magkumpiyansa kay malapas lang imong tiya sa linya na mapusilan yug ka. Aw, yayay di ay. Ana. Sanasa nagi mga temptasyon no. Pero kaingon na kag deal or no deal. Pero naigi hatag nga sayo ng Ginoo. Stop all way. Tanaw. Sagasa lagi na food. Sa naman na. Mo lang ayaw yun mo patintal. Sumatong naabot ra gyud ko murag mga isa ka oras gyud akong baklay-baklay ba feeling na ko murag ninggaan naman akong pamati murag naniwang naman ko. Bayuta kayo ilaray mo kaugalingon dira. Inani ba gyapon ninyong mga anak? Oh, nanay carpet. Magbanig mo diri sa loob. Dili sa ta magluto ron guys kay ngano napami sobra ay pag inatay pag sa January 14 ba ni mga inito na to na ron taon. Sumato pagkahuman ni hangyo ang custom nga siya sa daw mag-chef ron. Daddy, can I cook? Of course, cook raman di ay hala pagdigamo dira. Paspasar ka banti sa kustoma. Sa scene ito ay walang nasaktanan nila lang. May tao sa likod upang gumabay sa batang naa sa video. Maawayong sigig mama. Pwede na siguro nibili ng mga bata ba kay kabalo naman. Mura gyud og korek oy, master man kay muukay. Guys, it's done! Sumotong gipaspasan na lang po dahil nakogset ang lamisa. Unsaot naman tingkaon naman sad. Unsa mo po ning tawoy, katuluman mo kaon yun. May pag nahimo na lang kag crocodilians kay pwede di mo kaon taman ni sa katuig. Ang crocodile lagi sa Pilipinas yes kay maski busog na sige ra gyapon glamoy. Na, no comment ko na yets. Diet ron guys, 1 cup ra atong rice. With lemon juice. Pusit with pinakurat. Dayon unsa pa may langayan, magdungan ta. Kalame! Tonight I want to say lemon challenge. Who wanna do lemon challenge? Wala kang pinakurat. Okay.
Sumato pag humana ko panihapon, gahimo na labog og cappuccino. Sosyalo na ligag mga kapiyets. Ay agi na sa akong pang-ukay, lami mo kay gamiton kanang mura kag truba. Nindot bitaw noon sa retawag na yets. Marina, numero 2. Aw, pwede po din na pangruska. Aw, unsa pa? Dahil para swabe kayo, murag true imong cappuccino, sa buwaga ni mo naginit nga gatas. Ang drawing na like kulang na yets ba, mura na rin kag bartender. Kagahib yan imong ulo biya, giing nagbarista. Aw, sorry good. Sumotong wala na lang po ko galangay, gisop-sop na lang po dayon nako. Dayon siyempre, dili pwede dili at banga ng Korean novela. Maong gipatukaran na lang po dayon ako alchemy of soul. Mao na ang zombie nga na power yets. O mo na, dayon katong naisagol uyab-uyab. Yak. Sumora to, ang pugamping out!